Guys, ang inyo makita karon o kini ang usa sa mga pinaka-innovative na CR nga akong nakita. Diri pag sulod niyo sa iyang CR, typical nga CR lang na ay inodoro. Kung sa makita ninyo sa mga CR, may gripo, inodoro. Ang nakalahi lang diri kay iyang gi-integrate ang farming sa iyahang CR. Nagbutang lang siya duha ka plant box unya iyang gitanuman og palya kana guys. So palya na nga iyang gitanom unya ang vines anang palya maunay magsilbing atop ani niya. Oo. Ang mga katay sa palya maunay nagsilbing atop sa iyahang CR na daghan ang iyang bunga guys. So dagko kay iyang bunga. Kini nga palya full of nutrients gid ni. Now, ganahan kay ka nga mag-discharge sa imong hugaw kay magtan-aw ka sa babaw na ay malipayon kay nga mga palya nga nagtan-aw sa imo. Now, dili ka ganahan malibang ana nga pag human imong libang pwede pug ka manguha diretso na para magluto ka og gulay. Kini sure gid ko nga kini nga palya full of nutrients kay tambok kaay ni. Now, organic ang iyahang fertilizer nga gigamit. Kana lang niya og yuta na maayo nga klase. Now, guys, dili ra ko kakitaan ni. First time in my life sentence nga nakakita ko og CR nga gitanuman, i-integrate niya ang farming sa iyang CR. Kana mo na yung atop sa gawas. So.